Ako si John Ray, ginaingon, gipasaylo ko ni ikaw sa nabuhat mong sala. Apan nganong pa man nga imo pa man yung giusban. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Ayaw, hilaki ay kanang imo asawa ang sa inyong panagbuwag. Ay, eh, nakasa na siya nimo. Nagpachil-chil kung naglaing laki. Eh, nauna-una, malagod nako pa. Nga kitang tanan nga mga tao nga binuhat, wa gyud perpekto. Kitang tanan, pulos makasasa. O bitaw, kitang tanan pulos makasasa. Apan, depende sa na. Depende na sa nagbuhat nga nakahimog sala. Kanang sala nga nabuhat sa imong asawa, oy, taon, sa gina, sa nga mortal. Uy. Basta, para nako. Saktong imong gibuhat nga gipalayas nimo siya. Sige ba? Yan lang ko magdugay. Barang tuyo nako. Ang pagsulti nga, ibigaw ko sa akong asawa. Yang tagkaroon, lapan na gusmayit. Kanina ko pa. Ay, kinabuhi. Ako'y naluoy sa kong anak ng taon. Dako man ta ni bungal mata. Pastilan. Pero, nakapangabit pag iyang asawa. Mo ni pagkaingnon nga kaliwat kinila ni Mayit. Nga dili sa matagbaw sa usa ka lalaki. Nga mabution kaliwat. Mas maayo pag adto ko musuri sa ilang bay Gilbert. Ang suot kong amigo. Gusto kong malimot sa akong problema. Pero hangtod karon, tuwa paghihapon ni Mayit nga akong asawa ang akong nahuna. Sa magibuhaton ako, aron malimtan ko siya. Ah, baby, Dre, ikaw ba? Ako pa ni mo nung ngita kay mo ba Pauline mas buthion mo sawa. Bay Gilbert. Sabi sa panultihon, di ba? Nga kon masakitan ka og babae, babae ra siya tambala na. Pero bay, kinsa masaya akong panguyaban. Kanang mga bagong nanguwag ng mga baboy. Right, right. Bay, bay. Inang biduan, biduan. Sa iyo, biya na itong bagon. Ito, silya nito! Silya? Ay, kako, kaya gusto na, ay. Siguro yung kung sugtol ka ng manguyab ka. Maayo ka. Sobra anak, pa nas maayo, ay. Bida, mabista tayo dahil karong Domingo. Ako yung makikita ron niya, ha? Aron pa mamisita ka karong Domingo. Bye, John Ray. Tinuod ka, Gilbert? Mamisita na ko si John Ray karong Domingo. Ha? Ko kaigat biya ti tao di sila. Ha? Ngisi biya tao di ka, lipayon kay ka dako kay ka gusto jud no. No. Baya. Bahala og di mi makasal, uy. Kung magtipon mi. Total, buwag naman sad sila siyang asawa. Bida bida sa di mo. Hoy, ako pala ti sugtol mo. Suway na sa Ayaw ako. ba? Suway ni ako, oy. Ayaw Murag tuko. lang. Dako kay ko. Murag tuko ba? Wag ka ba eh. Si John din Bida. akong gusto, Bing. Ay, John Ray, bida. Pakaslan di ka ba? Gusto ka. Ako pa yung masul. Pakaslan di ka. Sige na. Ayaw ba? Eh, si John Ray. Hala, sige, sige. John Ray, mo gyud kayo mo gusto. Hala, sige, sige. Gani. Ah, nga dami yung bayo, ha? Unang pagtagay ninyo sa kalipay ni John Ray. Kay kita ka na kang John Ray, day. Murag baril nga wakwais ta ko, porbida. Tinoy. Oh, sus, murag yung tanaw na ko, murag katong piso karaan ba katong ang murag piso karaan katong 1971, doon sa Rizal. Oh. Kadako ko. Okay. Kadako kuwang. Ay, pagsigig binuong, good Gilbert. Grabe sa unsa ni mo ha? Alkansiya. Basta ha. Ingna siya ha. Magpaabot ko siyang pagpamisita. O lagi? Magpaabot pa niya ako. Salamat kayo, Desilia, nga gisugot ko nimo. Bisan na sayog ka nga may asawa ko. Buwag naman kit ka mo. Uwi. Buwag ni mi, Desilia. Buwag ni mi ni Mayet. Kun maoy, kita na'y mag-live-in. O hatagan ko ikaw og daghan nga anak. Mahal ko maunta si Mayet. Pero nagbudhi man siya nako. Kalimtin ako siya, Junrey. Kalimtin imong asawa. O ako na lang ang higugmaa. O Silya, buhaton ko ang tanan. Aron malimtan ko siya dayon. Unsa? Gibuwagan niya iyang kabit? Eh, may lain sa siyang laki? Mao na. Naunsa man tao ng asawa mo eh. Inay, kuan ka nang magbinuutan siya. Uy, nagpakasa naman gid in taon. Pastilang bayhana. Wag matagbaw. Sa pagka, tinuod ra ba pa? Kung mibalik pa siya nako og maghilak, unya, mga ipasaylo. Dawatong gagyapon siya eh. Nabaton mo? Oo. Nibaw ko eh. Nga may, naigugma kapag yapon niya. Hangtod ron. Bisag may uyab ka na. Unya, unsa man? Narjirjiran na nimo si Celia, ha? Ay, wa pa eh. Kadali ra gud. Silang dali. Karong linggo, manuroy may isa kong uyab pa. Basin na ng higayuna pa. Wala na. Mo na. Labirahin na bayhana eh. Pagkahinay sa nimo eh. Klaro kayo nga. Nagpakuan ng bayhana ang taon nimo eh. Nagpaabot ang taon nga. Imo siyang atimanon. Unsa ba ka eh. Labirahin dayon. Bughaan na dayon siya. Ayaw dugay-dugay ha. Muna yung sulti bay? Lagi bay. Bidabiyaan ko ni sa ikaduhang lalaki taon mao nga nakahukom lang siya balik lang nimo. Sa Nakahukom na ko bay. Unsa? Di nagyugo makigbalik ni Mayet. Ah. Grabe sad niya no. Human sila magbuwag sa una na yung kabit. Oh. Mubalik pa nako. Nya ngita paglain. Unya kay abi kay gi-reject man siya sa kaduhan niyang laki. Mao na nga mubalik nako. Uy, kani di jud ko musugot. Paminawa ha, naari mo siya gitong kalit. Paminawa, paminawa. Hi! Ang gihay pa, nihay pa. Junrey! Oh, iyay, wa na, mao na na. Awa na. Mao na ni, wa na. Siya ni padong diri ay. Ang imong asawa ay. Dong Junrey. Aba di ay. Oh. Ngising-ngisi ka pa ganina kung hilak-hilak na ka. Ang angpi. Mahal ko kayo ikaw. Apan, imo kong gibulian. Ha? Okay, gibuwagan ka naman. Ngita po kaglain. Iyo karon, balik na po ka nako. Gibasulan naman ako ang tanan, dong. Di na ko manguyab. Mga bati sila. Igura ko nilang gitilawan o niya gibiyaan. Kay kuno, dako kay ako ah. Mga salbahis ka ayon no. Gikasubo ko mayit. Ha? Di na ko makadawat nimo. Ayaw ano, dong. May lain akong babae nga gipuli nimo. Og di ka makahimo sa pagkihan nako. Kay ikaw ang una nagbudhi nako. Dong John Reza, doy. Ni Ana Daisilia, may hunong natungod sa motel ang gisakyan ng taxi. Dira mong plate, taxi driver. Dong, first time pa yan ni nako. Ikulbaan ko. Sa ka, eh. Ay, kulba-kulba, di hagot. Tano na. Naong tas taxi. Ani, Dayan, kaya ni mo ay. Huh? Namuang ko sa asawa nga. Super na kidak kidako ini. Bitaw. Oh, grabe ho, ani. Oy. Doy. Di ka kukuyapan, ani. Di lagi, ato lang hinahinayo. Plaster, plaster na, pi. Ah, unsa din akong forma. Kaayo ra na akong plaster, ah. Ah, sige. Hinahinay na to, ha? Sige. Ah! Day! Day! Ah! Sakit na Agay na pitas na gyud. Agay, agay, Nakuha gyud nako atong higayuna ang pagka-virgin ni Celia. Human sa nahitabo namo, nag-live-in dayon mi. Og nagpasalamat ko nga way asawa nako nga misamok-samok namo. Maawaw siya nga magsamok-samok namo kay siya ang unang nagbudhi sa among kaminyoon. Maong maawaw siya nga magsamok-samok kanamo ni Celia. Mao kato magkasama ang kaagi ni Junre, dinhining tulumanon. What's the style? Mauwaw nga magsamok-samok is style.